problema, paki pa sila to, meron ka na. Bagi, okay. Okay, ganap-ganapin nyo guys. Ganap-ganapin niyo. Okay, dua kalangan lagu mama to. Gamay, gamay. To. Umali na rin sa kita, makalaul. Tsaka ito, kato, mga kumot pa sa bira. Gamay, gamay. Logi amok pilakta. Logo. Kailangan ko ng kato. Isa. To, dua. Ayaw, doon ka lang na sa bilopot. Gamay! Gamay! Yan po siya na po nakasakad ka. Gamay! Gamay! Hinan naman, Jay. Miniu. Ato nyo, hina. Ala, jajaga niluput. Gamay. Gamay. Suluin nyo yung lamay. Gamay, gamay. Malingkat pelo po ng alay. Tigit mo naman eh. Panat ko rayang begini rayang. Oh, pupilak sa maka. Biar ako rin. Logi pa sa ini pamipanadol bangat dali mapila. Politik besok.